Iabot ba sa punto nga mahadlok na ka manangyaw sa pulong sa Ginoo? Basin unya madisgrasya ka? Apan ang pulong sa Ginoo nagkanayon diha sa Mateo Kapitulo 10 Versikulo 28. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug kalag didto sa imperno. Igsoon mo abot gyud ang panahon nga naay persecution o hatred tungod sa atong pagmantala sa maayong balita mahitungod ni Kristo. The dead of the body is not the ultimate loss. Hinuon, the dead of the body and soul together in hell is the ultimate loss. Ang mensahe ni Kristo sa iyang mga tinuunan mao ang pagsangyaw mahitungod sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo o pagdawat diha ni Kristo. Nga magdala sa saad sa kinabuhing walay katapusan diha sa lawas o kalag sa daghang mga tao. Ayaw kahadlok kay ang Dios na hingawa sa iyang kaugalingong katawhan. Kung tinuod tang full-time nga nahigugma sa Ginoo, buhato nato ang tanan para sa Ginoo. Follow for more.